Ikan ko nag-duty ani guys. Nang dali-dali ko kay mobalik ko dayon og duty. Nanungkab ko dayon pag abot diha. Kay aron mo kaon aron makabalik ko dali kay 1 hour ay among lunch break. Unya, naunsa ba imbes ka dali daghan pang gikuri-kuri. Mura man og kanang wa may luna gisampawan. Oh. Doon ko na sa kusina, di ako sa banyo kapag sabon kay nabon kay manghunaw. Na diha tungkab dayon sa ref. Unya pagkahuman ang sudaan bugnaw, na init-init kay gadali. Hala na diha bugnaw man na basta kay panito. Importante nga makakaon o di mapas mo guys. Sige pagdali di ayo sig langan-langan. Kutir ka. Igang sa kalibutan. Ay, thank you Lord. Ngaon ta guys. Kanira akong kanon guys. Di na ako magdugang kay itong limit-limitan niya itong pagkaon kay kaning katiguang na ta. So, dagdaghan kay simba ko ma taas niya to sugar. Tapos katiguang na ta guys kay daghan kay tagbantayan. Itong pagkaon, number 1, bantayan. Ay, imong health, siyempre. Para sa imong health, magbantay ka sa imong ipangkaon. Basta magpataka-taka, no? Kay, abi ninyo guys, magpataka kagkaon. Magpadala ka sa imong gibati, kay lami. Duro kagkaon kay lami. Ikaw ragyapoy, mag-supper. So, bisag ibawal sa doktor, kabala o kabawali kung sa imong kaunon, kita na lang maghuna-huna, no? Na, huna-huna sa tong pagkaon nga. Magbawal-bawal puta sa atong kaugalingon. Mulis na tagkaon ng mga karne. Magkaon ng karne, anang unod, gamay lang. Ako, ang anak ko. Di na ko mukha og tambok. E sa bata pa ko, kusugay ko mukha og tambok. Ang humba. Kami kayo ng lata ng humba. Kami kayo na, no? Ang tanang lami karon, ako na nang giutro. Akong gipulihan sa way lami. Ang gusto nako sa una, mauna po dili nako gusto karon. Ang gusto nako karon, dili nako gusto sa una. Nabali ang panahon guys. Good guy. Ning magkatiguang na tanong. Kaedad na. Tiguang naman dito ko. Manang mabali jud. Mabali ang panahon. Ang atong gusto sa una, dili na nato gusto karon. Ang dili na to gusto sa una, mauna itong gusto karon, di ba? Like for example, sa una, gusto kay tag mga sinina nga pinakuan-kuanan na siksi kayo, makita ng mga boobs. Muna, sa mabatanon pa. Muna itong gusto, di ba? Mahilig tag mga siksi. Karon, nautro. So, pareho na po na sa pagkaon. Aduna po'y kausaban. So, ang sinina karon o sa una nga atong gisuot nga atong favorite karon dili na sa nato maoy dili na pud maoy atong favorite kay miskin ako di na ko ganang musuot og ganang totally nga spaghetti rang o kanang baklis ra nga mga sinina
Mauwaw na kung masuot na. So, di na di kausaban. Pero sa una, mao nang ang ganahang isuot. Kay, hayahay ba? Dili igang. Huh? So, naadyo tayo kausaban. Ang tanan, na kausaban. Sa kinabuhi sa tao, doon na kausaban. Sa pagkaon, doon ay kausaban. Sa pamiste, doon ay kausaban. Karon, madada para to mag-short-short kay as in, dili pa man totally nga tiguang na jud kayo. Once matiguang na, di na pud ka short, di ba? Outro jud. So, tanan, na jud kausaban. Misting ang butang, doon ay kausaban. Kanyan yun siguro na kausaban. Tanang butang, may kinabuhi o wala, na ay kausaban. Oh no! Noon na nga. Sabatanon patas una. Gusto tang mukaon ng mga nindot ng pagkaon, walay limit. Tungod sa atong pangidaron, nautro, doon na limit. So guys, mga tawa tagay, pero maudyo tayo tignuod guys. Nuod yun ang ipanulti. Ang butang bitaw mautro, di ba? Sa bago pa, ligon. Yung kadugayan, magabok mo din na. Doon mabutang nga, forever. Nadik o saban. Manigawrotan ng kanon guys, mauna ni di na ko magdugang. Skin karne. Daghan kung nautro nga karne nga kaunon sa una. Di na nako kaunon karon. Pugoy dili kaunon sa una. Gusto na akong kaunon. Utro na yun. Kinahanglan guys nga importante daghan jud tagimnon nga tubig. Mao dun ay pinaka the best. Inom tagdaghang tubig. Pero ako nagingon kay sa nga, utruha sad nang mag-utro sad mo. Ako ra nang kaugalingon guys. Daghan og nausab. Nahurot na akong kanon guys, tama na to. Napay daghang kanon pero di na ko magdugang. Tuo magdili guys. Mabuntag dili jud ko mga pe. Di ko mo inom og kape. Dili ko mo inom og soft drink. Pero wala ko bawali sa doktor ha. Wala nagbawal na ko ana. Ako ray nagbawal sa akong kaugalingon. Huh? Kaya akong giunahon na murag maayong buhaton sa tao nga kay edad na. Ako mo inom ng kape. Ang imnon mabuntag guys, kay bawo mo. Nigbangon ako tubig. Ano niya yung unahon og inom. Tubig nga. Ordinary yung tubig. Dili init. Dili bugnaw. Ano niya kung tig-inom. Pero usahay, maligamgam ka ng init-init gamay. Ako ang inomon. Maura na.
Si guys, anirataman kay mubalik pa kog duty. Nya uli ra ko kay naniud to. Salamat kayo ninyo guys. Bye-bye. God bless you all.